Wala gid mo sa Ako lang nasa. wala gid mo sa airport. No may question. Number question. Sa Hindi imo ka kaliko na ka. Ligo na sa banal. Kami, nag-init mi og kubos. Mga pimi saw-saw. Ginintahan man ang tumbler umag. Kini lang pag among gamit. Diha na pa cheese. Palaman-palaman. Abot diri saw-saw sa kape. Wala pa naman. Ah, yang internet diri amdot lang. Di ko masabi ka. Di mo kabutot. Pati-pati. Pati-pati internet. Kubos. Hindi kubos ba yun? Never kubos. Natay forever ha kubos. Ang simon test po wala nag-online kay. Naman na di-activate yang idea. Di ba na siya pagdito? Wala iteras. Kung green, negative ka. Kung pula positive. Kung yellow, deactivate. May snap isa color. Amo na ang deactivate. Muna dito sa car. Ang dito lang natuwa kay. Tapos iso na outro. Pero nami kay ilong ra. Isa lang. Tapos isa pa. Bayot, among ilong bayot na virginan o taman. Hindi na ako sa amo kung kuha kay pamilya ka agi. Pero ano pa. Sabi ko sila pa. Tijeng. Ilang ulit. Kami nag-normal forever na tatlo. Oy, nagatindas mo diha. Don't forget your feedback. Dito pala natin tansa. Hindi na tuloy ninyo. Hindi mo makaipon kuha niya. So may budget tayong lunch. Di lang. Ang dala ko dala. Ang gani dadalaw na ko guys. Ang kabalo lang ko. Nagdala na ko diri kitchen manok ba ako nitong gito state manok. Ibalot sa ano. Mamalaki tayo yung tubig sa bangkak talos. Wala mo siya tingog sa kwan talos. Nung tataka din siya dito yung na dito yung mga kon na isay. Ano dito niya ay laki naman pati ano lang sa tubig. Iya ba mo? Hindi ko sa tubig mo. Kuan ko yakan ko siya. Amo din dudugay siya. Kakana din siya. Ulo. Ano ko sulod. Ano dagan. Oh, wala na dito. Hindi ko dito sa English din siya. Na. Ano na siya mapalabas lang sa tubig man ha. Siya okay. Di ko dito siya kuha ko pa yan ko. Ato ko siya kaya ato niya. Siguro din lagay sa. Pero dito. Sino Oh, di ba na ko? siya kaya ba? Ay wala niya di lagay na tas. Ang wala sa ko ang neck pillow. Bilin sa card. Sakto niya. Bilin. Una mong big time karon. The time here is oras. Kay Filipino. Alas 4 na diri pasado. Oh, guys, this daw ganyan. Mata namin kami hingit kami og kanang silhito kog. Map, wala nga libre sa hotel. Unya ang libre daw diri kay tubig lang. Ya karon siya ni ana siya sa receptionist nawag siya fork and spoon. Hindi pork as phone. O sa dihang ani abot. Tissue. Titishan. Siya. Okay, ma'am. Sa dihan nag-abot. Abi na ko muna to. Abi na ko pinto ang tissue na ibot. Kay ayo ang TV o sa dihang natarantalan ayo sa TV kay wala mga hijab. Nagahulog-hulog ang kwarta. Baka kayo ni. So wala din ayo ang TV guys. Bilang wala mayo ang bibig sa may tayo. Gani, hinay among wifi dire. Sula abat ka mo patay di patay na live. I know what's this. Oh, diba? Ano di ko kita ka visit for. Nami visitor guys. Wala ay ako record isa na sa porok size. Mao ni mga smuggler ni sa ilahang porok walay cup, walay tumbler. Ako ni kita dala BA kay para makapangkape karon. Ilan naman ni kape, ilan ako ni dadon balik. Yung mga kape po sila. Tapos sila sa alinar.